Gamit ang diplomatic immunity, dili pwedeng makasuhan ang magtiayong incheck nga suspetsado sa pagpusil patay sa duha ka Chinese diplomats niadtong Miyerkules sulod sa usa ka restaurant sa Dakbayan sa Subo. Matud sa Department of Foreign Affairs nga ubos sa Vienna Conventions on Diplomatic and Consular Relations nga ang magtiayog Go Jing ug Li Qingling dili pwedeng ikiha dinhi sa Pilipinas. Sila i-turn over ngadto sa Chinese government, dinhi sila i-deport balik sa China ug adto sila mag-atubang sa kaso kabahin sa pagpusil patay kang Hui Li, Finance Officer sa Chinese Consulate sa Sugbo ug kang Deputy Consul General Sun Xuan. Apan sa panahon ni UP Law Professor Harry Roque, matud niya nga angay investigaron sa Pilipinas ang pagpusil patay sa duha ka Chinese diplomats kay kini nakalapas sa penal law sa Pilipinas ug angay itratar sama sa mga ordinaryong krimen. Si Roque nga nagtudlo og international law nagkanayon nga dili full immunity ang coverage sa mga opisyales sa konsulado.